Sam nangalot niya nga. Platap na. Platap gali. So, naguna man ng kuanana ibabaw. He. Sam. Gusto kitawag nga platap gali kay platap. I-plat ni mong ibabaw. Binuangan man na nimo. Bugo pa siguro kaya eh. Nawa oh, naunsa na na oh. Say, Pataka ra kagwan oh. Sam na siya eh. Oh. Oh, Ayaw na permintiya dia. Kaya mo ba sa kilid oh dia oh. Oy, ikaw galot nga naman buot man ka ako'y galot. Kupay ka paning gamot ay kuan na magbuot pag ikaw. Boy, platap kay. Di man na mao god. Di man na mao. Ngano magbuot man kayan. Mura magag dagan kani mo karot eh. Oh, naurot na si Babaw ang ubos, dagan pa kayo. Oh, oh. Dos mga yabaw, dos mga platap. Unaw na ko dia platap. Dos nga nauno na magani na oh, na dos pa lugar na. Dos, uno. Sentimeter man na, dos. 2 sentimeter man na. Tuangan gid. Oh, nabay sudlay nga. Gunit-gunit sudlay ya. Buot na. Buot. Ano mo dia? Nagtutuwang niya eh. Ano na yay? Flat-top na niya. Giuna ang taas. Dili ko tulapit sa ubos ko. Mo gani. Ang saba ka nang alas. Platap man, kung sa ubos akong kilid ka mga side top. Butang-butangan na niya sa para sa langaw yan. Nawa. Ano ni klaro. Talawang likod ninyo oh. Kuha na gyud Oh, na. ano? Pares may forma katulong sa X-Men ba? Wala. Pero na kita ko kas anak yan. Lahat ng kuya is. Wa na pati ang kulingay. Taro nga na guna yan. Ay, di yo yan. Muka yung kuya is. Narang giawatan, nawa ang kwan. May mamamaw sa ko amigo ba? Oh. Yeah, hours. Ay, yuk. Lata punta niyo. Maunsa na wala ni. Ati sudlay gi. Kailangan nagpulbuso para Makuha man siya na, no? para mabawan mo yung tipo. May piyupan, ang berber yung piyupan. Inawayo kayo wagan. Tarong ginatog ko. Ano yan, alot niyo. Manawal. Sus. Lalawak diri niya. Bilis ang bigi-bigi balongan na dia. Bigi Parang kita nila ba og giunsa nimo oh? Gisaitan mo nagmaayo gali. Ano ba? Linsay sa ba? Linsay. Yan, kapan mo kalot. Ano, expectation no? It's reality. Sus. Ano, yung normal, sige reklamo, na purma ako na ginagita. Di ka masukuha na oh. Batik kaya na. Latat gali. Makahin na. Palagot ko tama. Sus. Bundak na yung cellphone ron noon. Singi, kibo pa taga umaman impas buang akit. Magbuk-buk, may tiga mga adoy-adoy, mga sagwis daplin. No. Saan? Niliyok da kay pahakan gamay sa mutong karon. Sa mo kaya niya. Lagi kita na wala kong sityo. Oh, na pa oh. Wala kagis na oh, iputla na lang oh. Ito. Dere sige mo katawa ha. Ito kayo. Katawa. Mga kadsa ka sila oh. Ano man guna oh. Bikat man guna para sa bikat. Ay, dikat. Yan, tatap ka na. Dikat ka karon. Bikat ka ba? Tatap bikat. Combination may kumbo. Ay. Kini mo guys. Mas maling bayad anak ka kay kumbo na. Tatap na bikat. Oh, tagas. Hiupan na nagamay. Pata daraan na oh. Sis. Barato ra ko sa akong mag-alot. Ayun na. Sti ay. Nawa na yung hilas ba oh? Hilason kayo eh. Oh, katawa-katawa pang buang. Pwede ra man good to, mong sa man tong buhok nga okay naman good to, mangili pag ikag makagasto tag maayo. Oh, ano ba? Ora maguna og gamay ra man kay nang ligat sa kong gimon nako buang.
Daghan pa kay garte ba?